Good morning mga ka-George! Kabul mo asay mo nga ito mga ka-George. Mga asay mi, asay kakaon dito para makalipir may karong paniod to Asa si Rap-Rap eh? Rap-Rap, pagita oh. Asa tarap? Asa ta? Libas! Adto mi sa libas mga ka-George kay dahil kaon dito. So kita kay anak naman taan ng mga asay kaon dito. So dito ta. Okay? Sige mga ka-George. Ay nakaabot na jud mi diri mga ka-George. Pero naadjud ko'y nalimtan. Nakalimot kog dala og cellphone. What? Silupin punon. Mo to akong panglaban. Kaya ang first hukad na ako, mo to akong ibalot sa silupin. And the next hukad na pud mga ka-George, mo na to akong kaunon. O di ba? Para makabring home ta. Pero kay wa man nato nadala, pasensyahan na lang jud ta. Aw, pasensyahan na yun. Tanan diri busy kay sa pagluto. Ako pud busy kay sa pagbidyo. Pero na ako'y nakita diri duwa ka tawo mga ka-George. Ambot lang kung sila ba jud ning judges diri or kunwaring judge lang kana sila mga ka-George kana naka-vlog nakaputi. Uy, murag nagluya maning isa. Murag naasoy ginapunteriya ay. Murag na ginalantaw ba? Asa kayong palantawan ani? Ay tuara. Nako, ginahulat dahil nga maluto na mga ka-George oh. Mao gid na ginapunteriya di ay. Mo ding nang luya. Ambot lang pag maluto na. Nako, mugawas naman pagkabagsik na. Tuara. Kondisyon na dyan mga ka-George. Siya laman din ang pinaka-head sa tanan cook diri mga ka-George. Salute to you, boss. Mo nang tarunga jud ninyong luto diya ha. Ay jud ninyong binuang na inyong luto diya. Kay sipyat gani mo. Naku, bagsak gid mo. Hastang bagsaka. Uy, bagsak. Uy. Andito naman yung mga maghintay para kumain. Maghintay para kumain lang. So mga watcher ni. Itis ang mananap. Okay na sa pangalan ba? Atchop na. Nindot man din yung mga asay ta mga ka-George kay patilawon pa man day tadaan. May ay gutom nung ko. Mauni yang gihunahulat katong gitanutan ang niya gay na naluto naman tanawa kondisyon na lami king kaon mga ka-George. Yummy. How yummy uy. Matarapikit ka sa kalami. Kay nahuman naman kog video mga ka-George, papulis ako. Dili ko palabot nga di ko makatilaw. Oy, motilaw po ko. Aw, tilaw oy. Lami kining langka mga ka-George. Oh. Lami kini pagkaluto. Nako, delicious do kay na pagkaluto. Ayaw nagistoryahe. Kana biradahe. Kamis-kamis nga basta na ay magic. Magic na pagkaluto. Aw, magic? Hastang magika. Magika, uy! Sige na kong tilaw diri mga ka-George. Naku, nabusog naman ko mga ka-George. So, mabusog dito sa kalami aning luto sa probinsya mga ka-George, no? Grabe, hastang lamia jud kayo. Tuara, naluto na jud mga ka-George, oh. Gidesign-designan pa mga ka-George kay nalagi na ipa-contest lagi diri. Palami ay og luto og panindot tayo og preparation. Simple lang kanang mga recipe ana mga ka-George, pero tagtan-awon nimo mga ka-George, lami kayo. Murag food preparation sa mga hotels, mga big event mga ka-George. Pero mao man lagi na kay contest lagi daw mga ka-George. Basta ako, bahala na mo niya. Ang ako makatilaw ko, mabusog ko, fights na. Okay na kayo ko. So kay nahuman naman jud og check ang ilang mga gipangluto mga ka-George sa mga judges. So, ang buhaton na to ani, way lain kundi mangaon na ta. Una-una dahil kong kaon mga ka-George. Kaya basig di ta binlan ba? Araw, biradahi. Joke lang bitaw mga ka-George. Aw, joke lang uy. Ayaw di ma. Pag naganahan mo sa video mga ka-George, paki-like and share na lang mga ka-George. Sige, bye-bye. Thank you.